Kuan jam. Ako ikaw, hoy. Hoy. Hello ha! Kuratan mo no? Nakakada si Jam Jam. So kung wala mo kaya nasa ko ako tong nasa Robinson, nasa Orios niya. Yung wala na po ko sa Robinson, sa Orios. Sana ko sa balay sa classmate Miguel Catral. Shout out na ko na Miguel Gabriel Pipino Catral. Classmate na ko na gwapo kay na siya. Since naman sila sulod sa room. Tanaw sa room. Sulod sa room. Mangigot ka og nerve. Did you watch the commercial of the vlog? Hoy! Guys! I-post na ako na dito watch at tanaw na mo, please! First vlog na niya, pero pang third vlog na niya. Oh, baka third vlog na ako din. First vlog, bago pa na-post. Sorry, pasalawan na to. Tanaw mo sa akong vlog, BJ? Tanaw mo sa akong vlog? Tanaw sa akong vlog? Tanaw mo sa akong vlog? Tanaw mo sa akong vlog, boy! Boy, ikaw na, tanaw mo sa akong vlog dyan? Tanaw sa akong vlog! Patanan na lagi. Tanaw sa akong vlog. Lagi, nana. Tanaw sa akong vlog. Nana na. Karinyos! Nagtanaw. Tanaw mo sa akong vlog, BJ, tanaw mo sa akong vlog! Tanaw mo sa akong vlog! Angay jam! Bay, so si ano po si Janmark at icon kasi Janmark wala niya gi-like akong wala niya gi-subscribe akong channel. So mo na yang kapalit dili siya mo kuan sa akong channel, dili siya mo subscribe. So kamo subscribe na gid mo kay kung dili kanigin yung mat nga no. Sige pat no. Subscribe na James Noel. James V Hardy, ay sorry niya like niya basta like view na yun niya subscribe. Ta. Janmark mo ni siya. Muna, dili mo mag-subscribe, dili mo mag-like. Patay. Anang gusto ko, bakit na minamastan mo ako, dinsinin ng sugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Respect niya. I want more of you, God, and I want more of you, God. No place I would rather be. No place I would rather be. No place I would rather be. Here in your love, here in your love. I said I'll fall you down in my Uy! Uy! Ay, sa man ako na eh. Ay, sa dili, pagbantayan ako. Uy! Uy! Relax lang. Nabuhay doon. Uy! Chinky! Uy! Empty. Yan sa laki na. May pag-ini sa bomb jam. Uy, empty James Gain ako. Change gear man! Fast and Furious! Pila naman na yun. Dali? Dali bo? Di ang kabalo. Ay sa pero may natabalik. Wala na. Wala. Kuan jam. Ako ikaw, hoy. Hoy. Bangga. Empty na ba yung pagbantay? Tukloron ko na to. Naglan bitaw ta. Jam! Ay so, sapa yung Jam! grabe yung mga reaction eh. Yado kiko. Biyante. Kinta naman na jam. Animal. Driving with Jam. Hello! Nalapod Jam. Sorry, wala ko ka-outro gahapon kay nanguli mix sa balay nila Miguel. Karon nanapod mi sa balay ni VJ. Mo ni si VJ. Mo ni ang balay oh. Link in bio. Balay ni VJ. Oh, shout out ako si VJ Aceves so kani siya. Mao gani si VJ kit kay butan kayo. Si VJ salamat kay VJ na gi-accommodate. Accommodate mo sa Why balay. blima? Salamat kay VJ. So, bye-bye guys. Bye-bye. Saturday. So, salamat ka
Nice kaya akong day karon kay Naamo. Ha!